Discipline zone sa Barangay Bulacau ug Tabunok ang gi-reactivate. Gawa sa higpit nga pagpatuman sa mga national laws, tutukan usab ang pagpatuman sa ordinansa sama sa pagdisiplina sa mga tawo nga nagpasagad og labay ug basura. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Sa resolusyon nga giduso sa session, giawag sa konseho ang Sanitary Task Force nga ipatuman ang ordinansa nga mopahamtang og silot batok sa magpasagad og labay sa mga basura. Giduso nila kini ni Konsehal Danny Caballero, Chairman sa Committee on Disaster Resiliency, ug Konsehal Soc Fernandez, Chair sa Committee on Solid Waste Management. Aron higpitan na ang pagpatuman sa Sanitation Code of 2002. Kini human nakita nga usa sa inungdan sa grabing baha mao ang drainage nga napuno sa mga basura, sagad mga plastic bottles sa guban pa. Sa ordinansa, si bisan kinsa man nga magpasagad og labay sa basura sa dam, public parks, coastal areas ug waterways, mamahimong dakpon og isyuhan og citation ticket. Tag 500 pesos ang multa alang sa first offense, 1,000 pesos alang sa second offense, samtang 5,000 pesos asab alang sa third offense. Gilangkuban ang Sanitary Task Force sa City Health, Sanitary Inspector, Rural Health Workers, Talisay City Police ug ang gideputize sa Office of the Mayor. Kinahanglan gyud nga kitang tanan be responsible kita sa atong buhaton kay kung atong tan-awon di na kana usa ka botelya nga atong ilabay makaingon ta why effect na sa ato ang community pero dako impact ya kung panahon nga magtapok ang tanan. What if kung magpariha ang hunahuna sa mga tao unya magtapok sa dito sa atong drainage. Subay niini usa ka coordination meeting uban sa Talisay City Police, City Toda, CDRMO, Market Administrator ug sa Solid Waste Management. Nasabutan ang reactivation sa discipline zone sa Bulacau ug Tabunok. Bulacau ug Tabunok, every day tagpito man ka buok truck ang makuha na mga basura gikan sa drainages. So one thing na lang tingali, mag-discipline zone lang ta sa Bulacau. Aside from littering katong mga usual na mga buhaton nila na penalties. Lakip sa nisalmot sa tigom si Bulacau Kapitan Banjo Abastillas. Makonect na ni siya pod sa atong problema sa baha kay sa discipline zone manggod dito natong makita natong mga sidewalk vendors kanang mga contributors sa atong mga basura ba. We will not be focusing only on ordinances, city ordinances or kanang national laws, but also especially sa cleanliness. Okay na naman tay ordinance ani. Bisan pa og wa pay mando gikan namo ang atong mga traffic enforcers sa atong kadalanan, usa sa mga nagmonitor asa tong dapita ang gipatakaan og labay basura, among picturean isend sa among GC unya ako nga makadawat sa moong report ako sang hatag bud ngadto sa ato ang in charge. Mato dito mulak nga sila sa City Toda mamahimo ra nga maggamit sa mga traffic enforcer ang ilang citation ticket nga i-issue sa mga malapason. Oba ni Godfrey Rilien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.